Gikumpirma ni City Tourism Arts and Culture Council Incorporated Chairperson Miss Alma Uy nga gikataktang ilusad ang Maanyag Runway sa Tagum City Hall Atrium, JV Ayala Avenue, Barangay Apukon, Tagum City. Tunong sa pagsaulog sa ika-28 araw ng Tagum, karong umaabot nga Marso 1, 2026. Gipasabot ni Miss Alma Uy kung unsa ang tumong sa mga aktibidad sa Maanyag Runway atol sa gipahigayong press conference nga gitambungan sa mga local media sa Tagum City. Matud niya ang Maanyag Runway adunay 12 ka mga barangay ang magpasigarbo sa ilang nga creative, fashionable ug affordable nga mga sinina nga gama sa ukay-ukay. Pinaagi silang tagsa-tagsa ka mga mananahi ug mga fashion designer sa matag barangay aron ipakita ang talento, inobasyon ug pagkamamugnaon sa Tagumeños. Samtang gipunting usab sa maong programa nga makahatag og dugang panghinabuyan sa mga fashion designer ug mga mananahi dinhi sa syudad. Dugang ni Almaoy nga ang mga bisti nga ginama sa Maanyag mapalit lamang sa barato nga presyo ug haom ang mga disenyo sa tanang edad nga siguradong maayunan sa naglaing-laing estado sa kinabuhi. Mihatag usab og garantiya si Uy nga dili maapektuhan ang kasamtangang presyo sa mga ukay-ukayan sa Tagum City. Sanglit ang material nga gamiton sa Maanyag, mao ang ukay-ukay nga wala na mahalin sa merkado. Gihatagan usab og katin-awan atol sa press conference nga ang Maanyag mao ang gihulip sa bini-bini kini human na desisyonan sa atol sa sesyon sa sangguniang panglungsod nga dumalaon sa City Tourism og tinuig nga ipahigayon. Sa pagkakaroon giangwag sa botan ang tanan sa pagsaksi sa formal nga paglusad sa Maanyag Runway. Sanglit ng palit usab niining tungura ang giingong barato pero di kalidad nga mga sinina. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakahiyusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.